Subay sa maong balita, nangandam na karon ang Region A to Eastern Visayas sa posibleng epekto ni Tropical Depression Wilma sa ilang lugar. Ano ang report ni Nico Sereno? Nag-uwan-uwan na karong adlaw sa pipila ka bahin sa Eastern Visayas o Region 8. Nga karong buntag lang, gipaubos na sa Tropical Cyclone Warning Signal number 1. Sama dito sa lungsod sa Giwan sa Eastern Samar, nga karong udto, mibunok ang kusog nga uwan. Samtang sa barangay Tinago sa lungsod sa Kinapondan, Eastern Samar, gibahaan na ang ilang covered court tungod sa kusog nga uwan karong adlaw. Nangandam na karon ang rehiyon sa posibleng epekto ni Bagyong Wilma sa ilang lugar. Nagpatawag na ang Office of Civil Defense og Pre-Disaster Risk Assessment kun PIDRA meeting agig preparasyon. Gitambungan sa mga representante sa lain-laing ahensya sa gobyerno. Giawhag sa OCD ang mga local government units sa pagpahigayon og mga preemptive evacuation kung gikinahanglan. Nagpalabas na tayo ng memorandum with regards to preemptive evacuation, yung mga essential, wag mo nang mag-travel, especially yung mga non-essential travels. And then so yung preparedness measures na rin sa mga local DRMs. Mato di Gozon, bantayanan ning umaabot nga bagyo ang dala nga uwan niini. Actually, within today, nagsimula nang magulan dito. Pero based on sa by weekend po mag-landfall. Nico Sereno, Balitang Bisdak.